Mga gala, kumusta? Ayong hapon kaninyong tanan. Ana sab kita karon mga higala sa dakbayan sa Sugbo. Aron nato na sa ning tan-awon ang ongoing construction project sa Cclex. Tanan nato ang mga higala kung unsa na mga kalambuan. Bani ko ninyo ha. Diri sa Pasil side mga higala, duha na lang ka poste ang wapay beam. Gitrabaho na lang duha. Sana na lang na. Ana may forma. Diri okay na. Ang girder launcher mura pado na siya na diri oh. Nakaposisyon na pod. Ay mo install og mga girder mga gala. Kung taas na puthaw ba. Mura siya og beam pero puthaw siya. Nasa semento juga ya. Aku puthaw semento siya mga higala, dili puthaw. Na-install siya niyang slab. Andiri sa side pod mo ni padong ubos. Sa right side na to. Makita baka ninyo. Ikan sa Cordoba, padong ni siya dari ubos, padong sa RP. Balik mo ta. Nag-slab diri mga higala oh. Kasimento na.
Pag-espalto na lang eh. Girder launcher doon na siya sa padulong na siya dari spikas, may puzzle doon siya na siya mag-install. Kini si Cclex mga gala, kung mahuman niya siya, muna yung pinakadako, pinakataas na bridge sa Tigurok, Pilipinas. 4 times longer niya siya kaysa San Juanito Bridge sa Samarlito. Ingat po yung taasan. Mga gala, dili na siya tataman. Kung bago pa lang siya tong channel, kung nakauyon mo sa tong vlog, palihog na lang sa pag-subscribe para ma-notify kung kamo sa sunod na to ang mga vlog. Thank you so much for watching. Bye bye.